Ning panahon sa kapistahan sa Balaang Bata, daghan ang mga nagpailis ug sapot ug nagpalimpyo sa ilang mga imaheng Senyor Santo Niño. Ang mga nanginabuhi usab pinaagi niini medyo nagkapuliki na. Atong sayran karon ang ilang panginabuhian pinaagi niining report. Tradisyon na ni Manang Rosalina, 67 anyos, tagasawang kaliro, gabag-uhan og sapot o palimpyuhan ang iyang imahin sa Balaang Bata matag Fiesta Senyor. Gisaysay niya nga kapin sa 30 ka tuig na siyang mag-ingon ini tungod kay dibuto siya sa Balaang Bata. Kini maong imahe ang iyang dad-on, matag Walk with Jesus ug Mary. Nga po nga, doon ako'y kasandigan, panahon sa mga problema. Karang maghayahay ba? Wa kayo'y problema bitaw. Magdunay mo tabang ba? Ang tendera nga sinang Neri kapin sa 30 ka tuig na niining maong negosyo. Matud niya, dako kini og tabang alang sa ilang inadlaw-adlaw nilang panginahanglan sa ilang pamilya. Ang 56 anyos nga tindera usa-usab kadibuto sa senyor. Miingon nga kinina ang gikuhaan nila sa ilang panginabuhian. Apan luyo niini, dako usab ang iyang kalipay nga makalimpyo ug mailisan og bag-ong sapot ang mga imahin sa senyor. Kanang uban, magpadamguhon sila nga pasad mga kuan sila ani kanang padamguhon sila sa Santo Niño mga mangayo sila sa nina. Lagi. Kadaghan naman kuan na naitabo nga sila gipadamgo sila nga mangayo sila Santo Niño pukaw nila. Sukad sa unang semana sa Enero, ubay-ubay na ang nagpailis og sapot ug nagpalimpyo sa mga imahin ni Senyor Santo Niño. Mukantidad sa usa ka gatos. Hangtod sa 2,500 pesos ang matag repair o repaint mag-agad lang sa gidakon. Lakip sa mga sapot nga ilis mao ang red o green. Karon nga hapit na ang sinulog, maabot na sa napu ka mga imahin sa Santo Niño matag adlaw ang ilang nadawat aron ipaayo. Matag ingon ini, mamahimo nimong makuha human sa 3 ka adlaw. Karon nga nagaduol na ang sinulog, bukas sila matag adlaw sugod alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 8 sa gabi. Hangtod na kini sa hubo mas nga may magsilbing pagtak-op sa kapistahan sa Senyor. Uban ni Demi Hernani. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.